Happy first anniversary! Happy first anniversary, Portia. Ray, may problema ka? Muna mo kakagwa malipay. Portia, Ngano? Sultihi ko. dili na ko. Sorry, pero makigbuwag na ko nimo. Unsa? Makigbuwag na ka nako? I'm sorry. Lisod kayo kung ipadayon pa niya na to nga huwan ako'y gugma nimo. Pero Ray, sultihi ko. Asa mo ko dupitan na kawang, ha? Kaya ako musbon. Ray, please. Ayaw ni buhatan ako. Maluoy ko. Sorry, Portia. Nag-try na ko mo hold on. Pero di na lang ko happy. Mau, please. Dili na lang nato lisod-lisoron pa nga itong kaugalingon. Makakita na kag mas labaw pa ako. Ray. Uy, Portia. Naunsa ka ba ya, uy? Sige naman lang kagpriso din sa imong kwarto. Wa ka na may gawas-gawas. Para las lalaki, anak. Himuon imong miserable ang imong kinabuhi. Ma, Oh, to ana, nihilak na sad. Nak, ayaw ka bala ka. Bata ka pa. Daghan kapag maila-ila. Muna, nak. Ikaw, nahibaw ko bagid na ako, ha? Nga di pagid unta ko gusto nga musod kag uyab-uyab. Eh, basin dili niya yung makayang sakit. Pero kay imo namang isugdan, mas mayor sa ganay tabo na lusad makatulong ka sa sunod. Nga di gud angay hatag tanan. ma. Gusto sila sa mga magpapa. Kinahanglan nga i-prove na kung nga magmalipayon ko bisag wa na siya. Oh, hello. Si Sam, among barkada. Nanawag. Hello, Sam? Hala, uy! Portia! Ganun yung mga baratay sa itong group chat, uy! Sorry. Nabisi lang ko, Sam. Nga naman na di ay? Pagkita lagi ko na nga itong barkada pag-high school. Pero sa balo, nanawa ka di mo, kay gusto ko nga, mukuyog ka. Patigi kung dito complete mo, uy! Mao ba? Sige, akong soyan, Sam. Uy! Ha! Di na pwede, no? Kinahanglan yung mutungan yung gana. Mas maayo hinuunak. Kana, dili kay magsigilang kag pundo dinhi sa ato. Puol kayo kang tan-awon dinhi nga nagsigilag kag guol ng naong nimo. Ma, Naggaling ka dito nga yun ka. boring mo sa bahay, good. Uwa palagi ng una na tong barkada. Ay, padaw na sila, uy. Bago na nag-text. Nay, guwapo na naman kayo si Sander. Ay, Ha? ano, uy. Magaw-gaw ka sa kano. Si Sander ba? Barkada na to nga. Mabuli sa una pag-high school kay si Pating Naong. Aw, nga ano di ay? Na, away na kita ni Boron nawa. Di na ginayan niya hando na yun. Uy, turma na kayo. Mao ba? Ay, nag-text na sila. Ha? Dati sila sa restaurant. Nag-bar-serve naman din sila. Ay, atratan na! Hi, guys! Ay, dali mo, Portia. Dali. Tinuod di ay. Kagwapo na ni Sander, uy. Ay, nagkagwapa magagsamot, Portia. Unsa? Pwede ko mga isang number niya? Ha? Oh, Loy! Sige. Ako na Sander, di ka maayo. Na naman gugoy number ni mo, good? Reno. Di na ka manawa.
Si Sandrine nanawag na ako. Hello? Hi, Portia. Busy ka? Magdaag na. Ha? Asam ta? Bisa ka sagot. Ako ikaw, sa may trip mo. Kay manglibre ko. Sure ka? Lagi, ganahan ka? Mananatag sini. Masa man? Sige, mag-ilis ako. Okay. Kita lang yata. Thank you, Sander, ha. Nalingaw gid ko. Way kaso, Portia. Doon na kay Isalti? Portia, kung manguyab ko nimo, musugot ka? Ha? Ikaw ba? Ay, ito binuang. Barkada tanin yun, no? Ang sa palang ikasulti sa tong uban barkada nga, gaunay radi ay ita. Portia, musabot na sila, eh. Di man sila malain, good. Pero Sander, lainan ko, uy. Dili pa ko gusto nga maguba ang tong kasuod. Portia. Nanguyab mo si Sander? Habot na Sam, uy. Kupanguyab na ba to? Oh? Anya? Anya? Pero ako siya giingnan nga wa mi unay kay barkada ba yata ninyo? Uy, kalo. Uy. Kaluwi sa ko ni Sander. Di mo ba na yung gibasted, Doy? Ha? Wa maganay sure kung panguyab ba gito iya. Basing gibinuangan lang ko ato. Ala, ikaw. Kasaya sa opportunity. Na, makakita ka nito lain na. Magmahayag ka. Sam, noon sa man ko eh. Gamingaw mo kong Sander. Oh, si Sander nag-text. Kaon na niya. Ayaw pagutom ha. Caring git kayo sina ko. Pero ambot pa. Muna man kung mahalok mo tugaan niya sa akong na-feel. Ibasin niya og duwa-duwa lang iya. Di sa ko gusto nga maguba mong panagkikala. Ay. Magkita ang barkada this weekend? Yes, Day. Mag-beach na ninyo. Mao ba? Sige. Mukuyog daw si Sander, day. Basin. Pwede siyang pasuntin mo. Hindi na tayo may mag-tax-tax, day good. Uwa mo na siya makahisgot. Pero nang mata naman ka, Day. Gimingaw ka dito mo. Ha? Wa, uy. Di pwede mauta na lang. Sus! Ngapti siya, Day. Kara ka gimingaw ka niya. Ay. Pataka lang ka. Sige ni Sam, uy. Napakoy buhaton. Bye na. Kamingaw tuot pa niya. Pero sige lang. Basi mo siya this weekend. Magkakita raw niya, mi. Hello, guys! Sam, wala si Sander. Maapas naman daw ko nun siya, Doy. Mao ba? Taray! Okay pag-abot! Oh, wala. Nalaki siya ko yung babae. Iyan ang uyan. Oon sa? Guys, si Dayan di ay. Hi. Ayan, di mo, Sander. Di pa. Depende niya kung sugton ba ko niya. Soon, mahibawan raw niya na ni mo. Ayaw lang sa kong pagdali. Good. Wala, oy. Sweat. In fairness, bagay pa ni Sander. Oh, syempre. Di ba ako ba nga mamili, ha? Sakit kayo kong dugan. Doon na sila ang kipanguyupan.
Si Sander na nawag. Hello? Portia, pwede na magkita? Salamat na mikuyog ka na ako na. Sander, doon na ba tayo ang istoryaan? Portia, sorry ah. Aside kung nasakitan ka pagkaibaw ni mo nga na ako'y laing gikuyog pagpangaligo na to. Okay ra, uy. Basi dili lang din siguro ko worth it. Portia, no. Ayaw pag una na. Nakarealize ko nga dili ko gusto nga magbaba po ng atong kasuod. Moong wa na ko ipadayo ng akong plano sa pagpanguyab nimo. Love ti ka, Portia. Pero mas malipay ko kung hangtod sa hangtod nga atong panagkikala. Huwag maguba na to. Oyab na ba mong Dayan? Bago lang yun. The day after nga naligo ta. Iyan akong gisugot. Mao ba? Maayo hinuon. Bagay mo. Nakita na ko nga buotan po siya o friendly. Mao. Naasa niya ang tanan akong gipangita sa kababae po siya. Hopefully, siya nagat. Happy for you, Sander. Bisag lahi ang igawa sa akong baba sa kung unsa may tinud-an na yun akong gibati. Gidawat ko na lang nga higala lang gid ni kutob. Ambot ba? Usahay makunahon na ako. Basing wa gid kay swerte aning gugma kay wa mo gyud magdugay na ako. Pero nag-ampo gihapon ko nga unta someday makakita akong lalaki nga makakita sa akong worth. Ganun na lang ko to. Daghang salamat, RMN.